Usa ka barangay sa lungsod sa Nunungan sa Lanao del Norte ang gipailawom sa Category Red sa election areas of concern. Busa, hugot nga seguridad, ipatuman sa kapulisan ug kasundaluhan sa lugar. Samtang ana sa kapin 6,000 ka mga pulis ang ipakatag sa tibok Northern Mindanao sa umaabot nga eleksyon. Ani ang report. Gibutyag karon sa Police Regional Office 10 nga adunay usa ka barangay sa tibok Northern Mindanao ang anaa sa red category subay sa election area of concerns. Among barangay nahimutang sa lungsod sa Nunungan sa Lanao del Norte. Wala una kini ginganlan sa kapulisan. Gumikan sa security measures nga ginapatuman, nag-unang hinungdan matud pa nga giila kining category red tungod sa mga nahitabong election-related incidents sa nanglabay nga eleksyon. Of course, kaning adunay ato ang nakita based on our monitoring, intense political rivalry sa mong area and considering ang katong barangay which is anaa sa munisipyo no sa Nunungan, Lanao del Norte. Sanglit giila ang usa sa mga barangay diriya sa Northern Mindanao nga nalakip sa pinakataas nga elections area of concern category nga mao ang red category. Sigon sa Police Regional Office 10, mas gipahugtan nila ang ilang koordinasyon nga ginahimo uban ng Armed Forces of the Philippines aron masigurado nga mahimong hapsay ug malinawon ang eleksyon sa maong lugar. Samtang moabot matud pa sa sobra 6,000 ka mga pulis ang nakatagdang ipakatag sa Pro 10 ngadto sa nagkadiyang lugar sa Northern Mindanao karong eleksyon. Gawas niini aduna sab kapin 3,000 ka mga force multipliers gikan sa nagkadaiyang ahensya sama sa Armed Forces of the Philippines ang muabag sa seguridad. Ako alang i-emphasize no ang kining election gun ban nato. This is not after the election is wala na. Ang magsugod gikan na August 28 hangtod November 29. That is the end of our election period. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.